Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. And especially to all the guys out there who are not committed in fighting for that one girl that is loyal to them and could risk everything for them. This is all for you, and I hope you'll get a lesson after this. Just call me Matt, 27 from Cebu. Not to brag, but I came from a wealthy family. My dad is a doctor and my mom's a CPA. My older siblings have their own sources of income too. And as the youngest and the único hijo, basically, I grew up as a spoiled brat, certified abusado, pero guwapo. Bitaw. Anyways, name anything, and I acquired all of it. Everything a teenager could ask for. Yes, I have it all. And I felt like everything's under my control, my supervision. I get what I want, especially women. Every Friday night, I and the squad usually go to clubs to party all night. I'm an aspiring DJ by the way, so party is life yun. To be honest, daghan kaayog mga babae nga niagi sa akong kinabuhi. Pero bisan usan nila, wala ko yung seryoso. Yes, I am confessing boldly here. I am that kind of a stupid man until God gave me a chance to change. It was break time. I was at the cafeteria kay medyo na hangover pa ko sa laag na mo pag Sunday sa gabi. Mga alas 3 na mi nakatulog. Diliunta ko muskwela pero kay lagi kailangan man ko magpa-impress sa kong parents aron palitan ko nilag sakyanan. Sumoto nga eskwela-eskwela lang god bisan walay sulod ang utok. Init kaayo, inya crowded. So isig pangita og lingkuranan ng mga tao. Naadayo na'y babaeng niabot. Chicks kayo, mobo og shorts, sa moto ni andar na pod akong kabuang. Then mingon tong girl nga excuse me, nagilingkod ani. Mitubag ko nga, nara ba, sabak na lang nako dali. Lagot kay siya og giingnan ko nga buing og bastos. Perte dayon jud niyang sukuha. Wala lang po na ako tagda. Katawa lang ko kay hilasad kayo magsuko-suko niya siya gani mismo naghatag rason sa mga lalaki para matintal sa iya. Tod-tod ana naay ni duol nga babae na sad. So let me describe her. Taas siya, sakto riyang lawas, gamay siyag mata, straight ang hair, neat siya manuot, an ilhan kayo nga bright. Lahi ra siya, murag dali ra mailad ba. Og midool na sad siya og miingon, nga excuse me, naigaling ko dere. Mitubag ko nga, wala man, feel free. Then may katawa ko. Ambot na unsa ko pero atong time murag di na ko siya kayang bastuson ba. Naulaw ko magara-gara. Naginamday kog coke ato guys niya taod-taod ana nag-order sad siya. Sa baligat bang minduha, niya walay tingganay. Gabasa lang siyang libro. Pero ako sumangil og text pero wala gyud ko i-load. Padong nang tako mo sip sa kong straw sa dihang galibog manoon kog asa akong botilya ato eh. Ahak, gayama-yama lang kog punit. Then miingon ang girl nga, did you just, murag nagbaylo ta? Wala ko lain na sulti kundi ha, niya naulaw kay ko. Pag miingon ko nga, ay, kanang sorry miga, galibog ramang kog asa ako ane. Sorry Jud. Pag mitubag siya nga, no, it's fine. Sige lang. Dayon nilakaw, dayon siya. Sa akong kabuing akong gidala ang straw sa balay. Ambot kahaog nga no basta. Gwapa siya. I admit. But the plan of pursuing her, ay na lang. I'm a playboy you know, pero naasad ko'y konsensya. Dilisad ko mambiktima o ginosente oy. Sa moto, my life went the way it was. Dinay sa kahigayon, mingon ako mama ang anak. Fitch your dad, nagubay ang sakyanan. Dayon may diretso na dayon ko sa ospital. Pagabot na ko, naapay pasyente si dad. Sa moto, ngagatambay lang ko gawa sa chapel sa ospital. Sa sulod nakita na ko nga naay babae nga nagampo, pero wala lang na ko tagdag hapon. Nag-headset lang ko kay aron mawala ang kalaay sa dihang naguba naman di ay akong cord. Abi na kog ako ray makadungog, dahito naka-loudspeak o niya kanta pa jud nga remix.
Then ay miingon ako nga, "Excuse me, can you just please turn off your loud music? I am doing some devotions inside. Please." Aha ka, Jud. The way she stared at me, she's very charming. Murag wala siya na suko. Kalma kayo ang tone. She's really amazing. And she's the girl I bump in the cafeteria. That girl. Ug miingon ko niya, nga sorry miss, really, I gotta go. Taod-taod ana ni tulo yang luha. Then miingon, nga sorry ha, I did not mean to distract you a while ago. I'm really having a hard time right now. I didn't mean to confront you with the noise. I'm sorry. Then miingon ko niya nga okay ra, and I tap her shoulder. It's okay. It's my fault though. I was not aware nga naguba na di ay ang cord sa akong headset. I should have checked it before using. It's okay. I should be the one to apologize. Suddenly, there was this unexplainable feeling inside of me. It feels like another part of me eventually came out at the moment I started talking to her. And seeing her face once more, she's very pretty, yet very innocent. Then ako siyang gipangutana, "Can you manage?" Mitubag siya, "Yes, I'm sorry for being emotional." Mitubag ko niya, "It's fine really. If you want someone to talk to, I'm here." Then mitubag siya nga, "Thank you. It's just that my mom is in a coma right now and I'm afraid I can't lose her." Mitubag ko nga, "I'm so sorry. I know. It's not that easy." She continued weeping and I continued tapping her back. I can feel the pain she's feeling. Bisan inani ko, kamaosad ko maluoy. Taod-taod mitawag akong papa, maong nananghid na ko niya og miingon, nga "Look miss, I'm really sorry but I have to go. My dad's waiting at the lobby. I guess I shall see you around the campus soon. I'll pray for your mom." Then mitubag siya hangalan. Sofia. It's Sofia. A week after to nahitabo, nag-hope ko nga makita na ko siya sa campus, pero sa kadaghang estudyante, medyo malabo na yun. So mga to, wala na lang ko nag-assume nga makita pa na ako si Sofia. Dayon na isa kahigayon. Lunis to, nagulan-ulan, dahil niya since wala panayo ang sakyanan ni dad, motong ako na sad ang nagkuha sa iyaha kay naghatod sad ko sa uban niyang prescriptions kay nabilin sa balay. Sayo ko niya do kay basin mo kusugang ulan. Pagsulod na ko sa room nga si dad ang physician, nakurat ko kay nagpanik na ang mga nurses sa sulod. Gidali-dali dahil nilagtawag si dad. Critical ang patient sa sulod. Until nawadaan na sa kinabuhi. Pagawas ana na si dad. Nangutan ko niya kung noon sa. Ito bago kong papa, nga she didn't survive son. The woman with cancer, she's dead. Pag-ana niya cancer, nakauno na ako sa mama ni Sofia. Naluoy ko kung iyahaman gani dyan tong intawong mama moong gipangita aday na ako siya. Taod-taod ana niabot na siya kauban niyang pamilya. Perte dyan niyang hilaka, loy kayo. Ni syagit siyag taman-taman. Grabe. Wala na ko gikaya, ako gid siyang gigakos. After her mom died, I and Sofia became very close. After all this time, si Dad Bandi ay ang physician siyang mama. Niadto ko paglubong siyang mama, unya mas nailhan pa na ako si Sofia. Butan kay siya, responsable kayo, and the story of her life goes like this. Her mom met this guy when she's just 16. So eventually, she got pregnant with Sofia, and the irresponsible guy just disappeared. And she was growing up, her mom sustained her needs by working in the States, so medyo sosyalan si Sofia, but the moment she was diagnosed with cancer, she has to work for her mom's medications. Adto na nagsugod iyahang kalisod. Sofia is the kind of a woman who is very rare nowadays. She's a woman of grace and courage. Someone who has a very positive disposition in life,
and has big faith in God to carry her through. She's that someone who inspires you to be a better person. And that's the reason why I fell in love with her. 4 months after her mom died, I used to visit Sophia's workplace. I became a better man those days. I minimized my time with my friends and did all the best I could to be a better son and a student as well. Sophia kept on motivating me to study harder and pursue my dreams of becoming a doctor. After 6 months of being together, I officially asked her out. For the first time in my life, I courted someone in personal, and she didn't fail me. I was the happiest that day. I gave Sophia the best of me. We became each other's strength. I told my family about our relationship, and I saw disappointment in their eyes. Matt, nganong siya? I mean, you can choose someone better. Muna'y ingon sa akong ate. Then mingon akong mama, nga she's right nak. Sophia's not the best for you. You should think about your future with her. What will it look like? Lisod silag status nak. Nagtrabaho pagani siya karon. Taas sa raka kaayo para niya nak. Mitubag ko nga, ma, stop it. Stop controlling me. I love her. Okay? And I don't care. Gitaraw na ako akong pag-eskwela for us. For our future. I choose her. I want her. So back off. My family was against her. Dili siya madawat sa akong pamilya pero mahal na ako siya. So nilayas ko sa balay and stayed at her boarding house. Yes, nag-boarding house na siya kay wala na sila nakaabang silang balay sa moto. Nibalhin in tawon siya. Ako siyang giingnan sa sitwasyon unya nakasabot sa siya. Nihilak siya. Naloysad ko. Pero ni-promise ko nga ako adjud siyang ipaglaban bisan unsaon. Nakadecide si Sophia nga moadto siya sa Saudi kay naa siya'y tita didto nga anda mo tabang. She told me it's the best to do for her to prove something to my parents and to herself also. Bisan sakit man tuod nga malayo siya, wala na lang nako pugni nga kahibaw ko nga para namo raman sadto. And besides, magpabilin siya sa Pinas na akong parents nga mata pobre kayo. So mauto nga ni adto si Sophia sa Saudi. Nag-DH si Sophia sa gawas guys, and ako nag-continue sa akong med sa Pinas. Wala may gabuwag yapon, pero since busy nako and busy na sad siya, sumotong panalagsa na lang among communication. Pero wala may gabuwag. Dayon usa ka adlaw ana, nag-dinner mi sa akong family. Nya naa sa didto ang Chinese family friend namo kauban iyang anak nga gikan pa nag-take og medicine sa US. Si Sandy. By the way, guwapa, bright, almost perfect and very educated po. Kaedad na ko siya, so moto nga gi-introduce mi sa akong parents. I find her nice pero tungod kay naa na si Sophia, wala ako ni patol niya. I love her so much bisan pa nagsara in tawon siya makalugar og message nako. Then milabay ang panahon, nag-graduating nako og medicine nato. 1 year na pod since nagkaila mi ni Sandy pero permi jud mi nga mag-uban kay tig-duty sad siya sa ospital nila dad. Nag-close mi and then wala na nako damha na niabot na sa point kani confess siya nga naa na siya feelings para sa kuha. Wala ko nakasabot how to decide. Yes, love na ko si Sophia kaayo pero dili sad nako malikayan si Sandy. Gitry na ko siya likay pero desperada kay siya to win me out. And she did in the end. Nahilabtan ako siya. Gitaksilan nako si Sophia. 2 years namin ni Sandy. Wala gyapon ako buwagi sa Sophia pero sukad nagtaksil ko wala na gyud siya maka-response nako. Pero permi gyapon nako siya nga gihulat. Mahal pa nako kayo siya pero dili nako mabawagan si Sandy tungod kay daghan na kayog nakahibaw-an niya kami na. Sa gatong nagkakami na, daghan kayog promotions na kuha ko mama. Mas ni adunahan mi og samot, pero kung kasing-kasing, si Sophia gyud gihapon.
Niabot na lang og duha og tunga ka tuig kapin nga wala na nagparamdam sa Sofia nako. Nabalakan ako kay delikado biya ang life sa Saudi. Panagsarasad sila maka-internet, mauto ako na lang ang nangitag pamaagi nga makontak siya. Niadto dayon ko sila ha. Og sa dihang na-shock na lang ko sa balita nga ikasal naman siya next week, Matt. Waday ka kay bao? Natingala kay ko. Unsa? Si Sofia ikasal? Wala ako katoo. Wala ako kasabot, bisan usa ka text wala siya nag-send. Kapin og tuig, bisan usa ka tawag wala. Unya ikasal na day siya. Unsa ni? Taksil sad siya. Galagot ko kayo, pertijod. Gahubog-hubog ko. Mahal kayo nako si Sofia bisan kami na ni Cindy, pero sakit lang nga giilad ra sa diay ko niya. Milabay ang mga adlaw, og nayo sa kahigayon nga niadto ko sa office ni mama. Kay nangita ko sa kong passport, muadto unta ako sa US tontay kay mo vacations ako kadyot para makalimot ko sa tanan. Sa dihang naa dayo na ni ring nga cellphone. Ako ang gitanaw, og nasyak ko kay dili familiar ang phone. Murag dili amo Karon pa ko kita nga naaying ato nga phone akong mama. Pagtanaw na ako sa inbox, nasyak ko. Kapin libo ang text na Sofia sa kuha. Dahito, gilad siya sa akong ginikanan. Gilad siya nga nag-change kog number nga naguba akong Facebook, and my parents told her everything about Cindy and I, which basically broke her heart. They even sent our photos together until she gave up on me. Tungod lang sa sayop na ako nga desisyon sa pagbinuang niya. Paghuman adto, ako adan siyang gipangita. Nangutan ako asa siya kaslon or asa siya ron. Kay I want to explain everything about my parents and Cindy. I wanted to take her back. Because after all this time, siya gihapon. And I keep on waiting for her every single day. I love her so much. And I believe it still not wouldn't lose. I want to fight my love for her, even for the last time. If only I could bring back time and late, I changed all my decisions. But to my desperations, I was 25 minutes too late. Karon, single ko. Nakigbuwag ko ni Cindy ana ako sa US gapirmiron. Gawork na ko dere. And I chose to stay here kay wala pa mi nagkauli sa kong ginikanan. Sakit maghihapon labi na kay mahal pa nako kayo si Sofia. Pero gisayangan nako kay nagpatintal ko. Sa tanang lalaki nga nagbinuang sa mga babae nga nagtinarong ninyo, ayaw hulata nga mapariha mo nako nga nagmahay. Kung nahigugma ka, ipaglaban. Barugi imuhang mga saad. Kasara ka makita og babae nga tarong niining kalibutana. Palihog ang pingi kay sa oras nga mawala na siya, magmahayra ka. To Sofia, you may be married now, but I want you to know that I will wear your love on my finger for eternity. I will wear your love on my finger for eternity. I will wear your name on my heart till I die. Because you're mine. The woman I supposed to marry. You were my forever. But I was too late. Ladies and boys, mo ka na ang confession ni Matt. Mo jud lagi na kung nahigugma na gani mo, dili na jud mo magbinuang, diba? Kay magmahay ra jud mo sa lahi. Sayang jud.